and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Wala ko mahinumdum ni mo. Kuhansir ka nang ay dito magkukugi ka sa Manila. Pero pirmi kong magduawan ni Lolo kaniyadto. Manila ilay ka. Kuan. Mao ba? Kining Nigeria, noy. Naa ba si Mirasol? Oo, nasa sodin do. Dayon mo. Dali, Pao. Kuyog na ko kay ipaila ka sa akong gwapa o sud kayo nga higala. Salamat kayo, sir. Dayon ka mo. Lingkod mo. Dihaw na mo ha, kay akong arion si Mirasol. Salamat Nigeria. Uy, dito taday nilang bahay. Uy, mau ni bahay sa imong girlfriend, sir? Yes, Pao. Pero, paminaw, Pao. Sugod karon. Ayaw ko tawga og sir. Tawga lang ko sa akong pangan nga Dindo. Uy, bangag sa ilong. Mau ba, sir? Ay, stay Dindo. Kana. Mas ganahan ko nga tawgon ko nimo sa akong pangan. Tubangan sa akong trato. Sige, Dindo. Uy, Dindo! Oh. Hi, Mer. Doon na di kikauban? Tod. Si Paulo, Mer. Akong bagong driver. Mao ba din? Hi, ma'am. Ako na is Paulo. Ayaw lang pag ma'am na ako eh. Tawagan ako sa kong pangan nga Mirasol. Mirasol, ray. O bangag sa ilong. May nga po ni mo, Mer. Mayong hapon, sad. Kagwapas kang asawa. Huwag yapon siya mausab hangtod karon. Ugang niyang bangag sa ilong. Magpahinumdum na ko sa tanan na mo mga kagahapon. Sir? Sorry, ma'am. Este, Mayor. Kung sa may nahitabo nimo, Pao? Na-starstruck man ko sa imong trato, sir. Wapa mo ko kay dahil ni si Ma'am Mirasol. Ay, este, Mirasol ay bangag sa ilong. Pagtarong diha, Pao, ha? Tuod, Mer. Sa man, madayon tag lakaw ron? Ay, kuan din. Pasensya na kaayo ka, ha? Doon ako importanteng buhaton ron, good. Mahimog sa sunod adlaw na lang. Mao ba? Way kaso, Mer. Kano sa man ang imong gusto? Sa biyernes na lang. Ingon aron gyapong orasa. Sige. Magtawganay lang niya ta. Sige din. Pasensya na gyud kay ka din, ha? Wanay kaso, Mer. Maram kagkaroon pa, eh. Basta ha, sa biyernes. O lagi. Sure na. Di ko ka nagmayong kamot ni Mirasol. Bueno, Mer. Bangag sa ilong. Busy man gyud ka karon, no? Di lang siguro may magdugay. Di lang mo natin katandugon karon. Salamat kayo sa inyong pag-anhi din. Kuan ay sa di pa may mulakaw. Huy! Pwede tuloy ka. Ikaw ba? Sa magayo, okay na eh. Okay ra na akong driver. Ang animal eh. May kawat yung kawak na silbahe ginitawan na bangag sa ilong. Sige. Di na may magdugay. Ato na may. Sige. Amping. Okay. Tanapaw. Sige, are una mi Mirasol. Arayo namin yun. Ay na, sige, lingi-lingi. Unsa man ka? Tanada yun. Unsay kasulti nimo sa akong girlfriend? Imo dito siyang trato din. Someday tanaw nimo. Medyo naglibog lang ko kay nakadungog manggod ko nga mihingon ka nga imo siyang higala. Bangag sa ilong. Ningon ba ko? Uy! Katong gisugatan ni Jerry ba? Mao ba? Basin og naligas lang to nga akong dila. Pero ang tinuod, ako to siyang girlfriend. Pao. Dugay na to nimo siyang trato? Tao na sab. Pero yun na. Unsa may imay kasulti niya?
Bangag sa ilong. Way lalis, sobra gyud kay siya kagwapa. O gawas nga gwapa pa. Adunahan pagyud. Bitaw. Nindot kay slag bay, no? Negosante dito sila din. Sa tinuod lang, daghan pa kayo ka o wa mahibawi. Bahay niya itong babayana pa. Pero di pa na ako masulti ni Montanan. Basta kay, ako mo'y labing bulahan nga nakatag-iya niya karon. Mao ba rin? Oo. Bangag Oo, sa ilong. gani. Plano ko nga ako na siyang pakaslan. Bangag sa ilong. Ha? Iimo siyang pagkaslan? Oo. Basin sa sulod tuig. Pero mo propose pa ko niya. Gusto na ako nga nadun siya sa altar sa kaminyoon. Animal binito, Hana. Magpatay man tingali na ako siya karon. Bangag sa ilong. Oy! Pagbantay pa o! Pasensya na kayo din, ha? Usaman ka nga. Kalit pag kang nag-ikis-ikis pagpadagan. Sorry, jo kayo rin. Sorry. Oh, pagtarong diya ha. Bag-o pa ba'y ati kang driver? Basin og ilisan ti kag sayo. Bangag sa ilong. Sorry kayo, sorry. Di na to mausap. Sige. Padayon. Asa man ka paingon, Riming? Mulakaw ko, tay. Adto ko sa simbahan. Paminar ko una, Riming. Pila na ganito imong edad? Lo, si Totoy. Hmm. Nalimot na sa akong edad. 24 na ko, tay, uy. Oh! 24 na dahi ka, Riming. O, tay. Ngano day, tay? Minawa. Minaw ko. Unsa mo plano nimo sa imong kinabuhi? Riming? Wa mo ko makahinumdum nga doon na kay gida o doon na namisita nimo dinhi sa ato. Uy, simbak ko, katay. Wa ko'y plano ang mga butanga. Sagot tayo way plano. Unsam na imong gusto, ha? Mahimo kang tiguang ulay? Lain sa nimo, tay. Oh. Nga nagisgot man ka ng mga butanga. Napaganis mi Rasol. Nga, may angay mag-una na ako. Nga ako na hinoy imong apurahon ang mga butanga. Ay wa man ko mag-apura nimo. Ang gusto lang akong mahibawan kung doon na ba kay trato. Hay, tay. Trato, uyab. Di na ko misili mo pangutanon, anak. Kung naa naman gani ko'y trato, naa naman gani ko'y uyab, ako ginang pamisitahon din hitay. Di dyan na mahitabo, tay. Nga di na makapamisita din hi. Minaw tang tintay. Mas tintay. Ungawa to, tay, good. Sa time pa ay nagsige kong tutok ni mo, Jerry. Ungawa. Kay nakabantay ko ni mo ba? Ikaw ba? Anong sa ka man? Ay, mura ka magdiskumpiyado kayo sa imong anak? Ay wa, oy. Wa, tin. Wa. Say what, tin? Tintay ba? Tintay. Tin. Pagtalong diha, Jer. Dautan ba din ang mangutana lang ko, ha, tintay? Ayaw na lang pangutana, Jer. Ay, Jer. Pasag din ang atong anak ko nun sa plano niya siyang kinabuhi. Jer. Bitaw. Bitaw. Di man ang angay ni mong ipangutanan ako, tay. Ako pa ni mo, tay, Jer, no? Yay, Jer. Si Mirasol, tay. Mo'y angay ni mong sukit-sukiton. Og imo na siya pahinumduman, tay, nga di yun niya angay pilion si Dindo. Ikaw ba? Nakabantay ko nimo. Imo gyud nang gikontrahan si Dindo. Na, ambot lang yun, tay, Jer. Jer. Tinuod yun na, ngawa yun ko, kauyon anang Dindo, tay, Jer. Ay, ayaw lang Dublihan, kayo Jer, dublihan, pagpalabi, Riming. Sagdi lang na stager ni mo. Jer. Tahuron gihapon nato ang imong maguwa nga si Dublihan. Mirasol. Kung pananglit nga si Dindo manggid gani iyang pilion. Tay, nay, abi ninyo, no? Mahimog masayop ko ini, ha? Pero mahimo sad og sakto ko. Sige, ay. Minaw ko. Minaw, ha? Minaw, tay. Jer, kung pananglit, si Dindo ang mabana ni Mirasol, sigurado ko nga ang tanang kabilin ni Arturo, ni Mirasol, mahurot yun anang tawhana. Oy, ngano gud taong nakasulti ka man anak Riming? Minaw ko. Ay, mo naman ay nakita nako sa karakter ni Dindo nay.
Labi na kagkatuntaw na. Hilikay mga babae. Di gina mahitabo, Ming. We. Sulti pala na ni mo karon Tiger. Tiger naman, Tiger. Jer na, Jer. Dublia. Sabi kong Tiger. Sorry, Tiger. Pero delikado lagi mahitabo ni akong gisulti ninyo. Ay time pa siya in town. Uy, mo nagdi siya tingali na mahitabo ming. Uy, Mao. may kaya sa traba ng pamilyang dindo. Mo gitin. Nandigyo mo mutuon ako. Ambot lang. Bala mo. Ambot lang yun ninyo. Basta ako, maunay akong gitagan-an og maayo. Lahi gid si Dindo sa akong pananaw. Og di gid kasaligan nga pagkatao. Pugni ko siya. Pangag sa ilong. Pugni ko siya. Tay pa. Tamsa. Ano siya? Tay pauna, Tor, tay pauna. O, come on. Ayaw na og kasuko. Kalma lang una. Kay magutana ko nimog na unsa ka. Kung tanagnon sa ko, gusto ko mo patay tao. Pangag sa ilong. No, naano po ka anang imong kabuang. Nalo lagi ka. Naglagot ko. Bangag sa ilong. Gusto niyang pangasawa ng akong asawa. Bida. Oh, come on. Katawaan lang ko ni Mosyo. Usa may katawanan sa kong gisulti siya. Ikaw ba, ikaw? Dali kay kang malimot sa imong kaugalingon, oy. Kumuha gani gihapon ang imong kinaiya, Tor. Ha? Di gyud ka mahimong anghel, ana. Giudhak nganong ko nimo. Gusto magkakang maanghel. Oh, come on. Gusto lagi. Pero di ko gusto nga akong asawa mo'y pangasawon sa tao nga akong ginudahan nga mo'y nagpatay na ko. Bangag sa ilong. Naalagi nimo ang problema, Tor. Wa ni Dindo. Kay ngimo, pulos man lang katahap. Wa magka-ebidensya. Gakanto si Dindo. Mo ginagsugo aron ipapatay ka. Oh, come on. Bangag sa ilong. Ayaw na. Bad na, Tor. Bad na. Isilsil lagi sa imong alimpatakan ng atong misyon. Our mission. Mao ang mausab si Dindo. Ug muila siya pagbalik sa atong Ginoo. Oh, come on. Kalisura ginoy. Bangag sa ilong. Kung magsige ka guna-una og kalisod, huna-una nga mas lisod pa ang kinabuhi nimo dito sa impierno, oy. Pwede ko bisag makakulatal lang kong kausasyo para matagbaw ko kung kalagot siyo. Para ba mawasan sa ko ba? Bangag sa ilong. Wagi kalaki ang imong giuna-una, Tor. Oh, come on. Wag kay maani ang imong pagdumot. Kung di gyud gani nimo kaya, no? Mas may pagmoambak lang kag balik sa impierno. Para di na sab maglabad ang akong oni mo. Bangag sa ilong. Siyo, tabangi ko ini siyo. Kay naghuot ng akong dughan siyo. Wa ko mahibaw kung unsay angay na kong buhaton. Bangag sa ilong. I-relax lagi una ang imong kaugalingon. Maminaw ka na ko og imong sundon aron mabutan ka. Una ha pag-usab ang imong kaugalingon, Tor. Kay kung di gyud gani ka maminaw nako. Wa nagipuruhan nga mulampos kasi imong misyon nga mausab nimo ang kinaiya sa uban. Oh, come on! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!